Papa J. Boy Nonoy. Lami ba ng inyong ginamos? Perting lami Kung matilawan mo daw, korikoton mo ang imo nga kuan kag imo nga kuanon. Aka rin aloy. Sa kanamit. Aha. Hi daw kay Mercy Moico Palayo or Pilayo. Rostan Asuncion. Eledel de la Cruz. Flor de Lis. Caballe Ilagan. Si Jess Jimenia. Uy, yes. Ato mga live viewers sa Facebook na salamat sa inyo tanan mga kabrigada. Dili 9 ha, Jess git. Pero ang ato ang mga live viewers gay na size 9 og balig 8 ba to, bro? Papa J. Boy Nonoy, ginahambal nga ang gugma ko no, wala ginapili. Mapabata, may edad. Basta ang importante nakabatsyag sa pangpalangga. Nga aba nga dili tagaanong tsansa. Palangga ganina Papa J. Boy Nonoy ang medyo may edad-edad na. Ako pa kaha nga 34 na. Uy, bata pa. Bata pa. Bata pa. Papa J. Boy Nonoy sa akong edad. Damo naging ko nga na-drivean. Laruhan na Mario ko na nun yung na-drive-ban mo Sure de damo na ko Papa J. Boy Nonoy nga na-drivean. Dagko, magagmay, manipis. May damol. Oh. May balabag. Damo na ko na-drivean Papa J. Boy Nonoy. Kaysa mo ko ka-driver. Bang. Bot lang kung may balabagin man. Sa akong pagka-driver, Papa J. Boy Nonoy, damo na po kong mga nakilala. Pero ang pinakasigurado, Papa J. Boy Nonoy, wala pagig ko nakatisting og uyab. First time pa lang gid ko makauyab, Papa J. Boy Nonoy. Ha? First time pa lang nimo makauyab? Sahay, galibog, gasakit ang akong ulo, Papa J. Boy Nonoy, pero maayo na lang kay makahapit gid ko permanente sa Brigada Pharmacy. Makabakal din ko og fast relax. Mamowa. Amo na Papa J. Boy Nonoy, every time manakit na nga akong ulo bangod sa pagproblema kay hasta subong wala pa ko'y uyab. Muinom dayon kog fast relax. Tanggal dayon ang sakit Papa J. Boy Nonoy ora mismo. May alibyo. Kutob ka na lang sa tusik, Mario, pero wala ka kaagi. Pero, ihambal ko sa inyo, Papa J. Boy Nonoy, isang nakilala ko, ang babaeng ipatago na lang nato sa pangalang Candy. Kani mga pangalanan na po lagi, di ba? Basta mga pangalan yung mga Candy, mga manluloko. Ano? Manluloko. Si Candy, Papa J. Boy Nonoy, isa ka gitawag og sales clerk sa isa ka convenience store nga kung diin kami gatambay every time nga magbiyahe kami. Aba, 18 anyos. Gahanol ang agi Papa J. Hoy! 18 anyos. Ang paa ko no daw, kuhan ko no babali mo daw, porcelana. Daw, fluorescent kaputi. Yay ka! Oo, pondido lang. Bulilias. Daw, fluorescent kaputi pero pondido lang. Goy. Oo, Papa J. Boy Nonoy. Sang una kong nakita, si Candy. Murag mo gawas ang ako ang tagipusoon. Kaya gusto niyang ihambal kay Candy nga, ikaw ang bugtong patong nga kapakapas ako ang kasingkas. Pero Papa J. Boy Nonoy, to make the long story short sa akong pagbalik-balik sa convenience store, kundi ubra si Candy. Wala ginako gipalagpas ang pagkakataon. Giligawan ko gid siya. Ha? Pagkamabilisan. Pwerte ka na, Sigma. Pas. Walay hasul. Pila man lang istorya, Papa J. Boy Nonoy.
Sa dugayng panahon nga gabalik-balik, gapanligaw ko kay Candy. Natak-an na siguro siya sa akong itsura. Inig sa Papa J. Boy Nunoy, basta mga 18 years old, mga batanon pa. Dali lang kayo na madali. Ha? Not all. Pagtaro, Oo. ha? Yan sa kaiba na iban subong kabalo na manghilad. Yeah. Oo. Dali lang kayo madali, Papa J. Boy Nunoy. Abay pag hambalang-balon na ni mo nga, ikaw rin ang guwapang babae ako nakita ba? Ikaw lang ang babae nga gusto na kong dalon sa altar. Pakaslan sa altar. Tanang sa altar. Ibutang sa altar. Nadali ko, Papa J. Boy Nunoy, si Candy. Pero, may isa ka butang, Papa J. Boy Nunoy, nga wala gid na ako nadali. Og ano kini? Dali lang, Papa J. Boy Nunoy. Ano kaya? Si Candy po di ay gusto po siya sa ako ang kauban man nga paninante o driver. Ay! Nga si Mando. Ha? Si Mando. Delikado. So, ibig Ang sabihin, letter sender, si Mario. si Mario. Ang pahinante, Oh, ngayang upod, nga driver po, si si Mando. Mando. Oh, so, ibig sabihin, duha sila nagkagusto kay Candy. Ikaw, Candy, ha, mahilig ka gid sa letter O ang punta, ha? Ang pamangkot, anong klase nga Candy ni? Si Candy. Basi, aslom nga Candy. Katubang Candy nga lollipop? O katong Candy nga plain lang may minto? Aha. O basi ka katong Candy nga snowbar? Papa J. Boy Nunoy, para inyong maintindihan kung ano ang sitwasyon, sugdan ta sa panahong naging kami na ni Candy. Ambot sa imo, Mario, ah. Ang balang gani hindi na nga hanay. Karon kay, siyempre, iyap naman ta. Uyab ganita, pero kabaliw ka nga daan nga. Stricto si mama. Ayaw ni tito, ayaw ni tita. Pero, Candy, i-promise kina ko sa imo nga, ang gaong kita ka. Tinuod na. Ikaw ba? Kabaliw-baya ka, Mario, nga. Kuan, first time good na ako na magkauya. Ako, first time man po na ako magkauyab. Nagaya. Sa edad mo nga 34, siguro kung supunan, halin siguro round ball pa dulong sa San Felipe. Kung una to, nabot na sa kabuling. Grabe po kang 34. Minus si Pugdos. 32 pa lang Ambot ako. si mo, Mario. Itsura lang ako ng 34. Basta, amo gani nang nagi uyap ta ka, pero dapat hindi pa na nimo pagdali-dalion eh. Ako, kabalo biya ka sa kuha nga. Gusto na ko nga, ikaw na ginang ako ba kay kabalo biya ka si Mando, di ba? Nagkagusto biya sa imo. Ambot Say, maglaing ko kay Mando kay may balita-balita ra ba ko nga. Pero, hindi ka magkakuan, hindi ka magkakalain sa bot sa kay Mando kay kabalubaya ka nga, ikaw lang ang ipili ko, ikaw ganyan gisagot ko, di ba? Ako gani mong gisagot pero duda ko ba kay say pag di mi mag-upod ni Mando, say duda ko nga gaadto gina sa dire no. Mario, isa pa wala ka sang kuan wala ka sang dapat kabalakan, kay kabalo ako nga, kagkabalo ka man, nga kung sino ang palangga ko kay, siyempre ikaw man, wala ka kabalo nga, ikaw lang gid ang bugtong nga buruwak-wak ang nagapagkapakapa sa akon nga kimchi. Pero kung ako tinuod yo ko nimong palanggabi, dapat tagahan ko nimong chance ate. Kita lamit ang duha diri yung. Talaga ganit chance, di ba? Kita lamit ang duha diri yung. Lain naman na siguro nga chance ang gusto mo ay. Sige na ba? Mario, di ba hambal ko sa imo? May 18 pa lang ako. Hindi 18 dahil dili Philippines. Hindi pa pwede. Kagisa pa. Hindi pa na kumpleto. Kira lang ko. Ano, Kulatan na lang bala, Mario, nga magabot kabupatak ako sa kuan, mga line of 2. Hindi ka magkabala ka. Pero, Ipreparar ko gining akon nga kimchi para sa imo. pero,
di nagigo kaulat ba? Basi pa. Ulit tagani. Maabot ang panahon ba nga? Wala ka pala salig sa akon nga pagpalangga. Maabot ang panahon nga. Sus, maunahan. Sus, maunahan. Mario. Ako na ko gusto ba? Mario. Makaulit ka gani isang pila ka tuig nga pagpangaluyag mo sa akon. Kag sa akon nga kimchi, hindi ka kahulan. Basta, nag-order gali ko dito sa kungan po. Sa Lulasado. Ara naman. Order Sige na naman ba? Paano ka na makakuhan sa akon kung hindi mo paghihatag ang gusto ko? Nag-order ko dito sa kwan. Nag-order ko dito sa Barbie ba? Marami. Gatong may balay-balay pala. Bata Eh, ka kabalo ba kaya ka nga? Alin sang gamay ko, wala gud ako na maagihan nga dulaan. Sige. Pula mas ako, Pi. Pila may hulamon ni mo. 1.5 lang. Sige. Kagkuha na lang iya. Tagaan ka Mo na 1.5 ba? lang 2,000 kay kabalumbaya ka nga. Wala pa ko'y sweldo. Pagkapito nang nako sa akong kuhan, papagwapa. Kagiti ka makabalaka ka nga. Ikaw ba nga akong ginapagwapahan? Sus, kundi lang tagapalangga lagi. Ikaw ba? Sige, Kaya sige, kabaluman sige. ko ga nga. Dili ni mo ko matiin. Basta ha. Maabot gid pila ka idlaw nga kining akong kimchi para lang gud sa imong ice candy. Sigurado ka? Oo, ma. I Ay, love you. Hindi gini pwede na. Dili pwede. Ay, bi. Ikap lang sa. Hindi gini pwede. Dili gani pwede. Dili gani pwede. Simut-simut lang. Bay, nakita na pa mo ni Kindi, no? Oh, nakita naman may bay. Ano? Di mo to. Ayun. Sus, ako sa mo Ayaw na to og tagaig importansya. Nga man. Uyab na mi. Akrabi, hagit ni mo, bay. Uy, mo kinangambal ko sa imo, ba? Ako, dugay na kay ko gustuhan ng Kindi, pero kunahan ko ni mo, bay. Pero lagi bay, amo nang ambal ko sa imo Wala ka na chance kay Candy. Nga man. Una, kuan na to. Oh. Pangligaw na lagi iba din na. Damo ko pa pwede ligawan din na. O nga pas Berta oh. Bert! Ay, Papsi. Oh. Ano na si Bert? Ari lang ko din nga mangita ka pa kay Candy, ha? Kag-isa pa, mas namit ang candy ko kay Candy. Sige, okay, never mind. Papa Bong, nga hindi kagid sa ako, no? Ay, basta. Kabalo ka nga daan nga, gibasted na ako ni Mario. So, ikaw na lang para sa akon siguro. Ikaw nang nakatagdahan na para sa ako, Ano, be? Matirinan ko na garos kaldo, be. Di ba hilig kang sapatos? Wala kay sanina, no? Ako, gusto ko na mga Baklan takag kwan ba? Baklan takag sanina katong brand nga water jug. Oo. Sige na pala. Sige, matirinan ko na ko, be. Matirinan ko na lugaw. Pila man. Soft drinks na Pila lang. gusto mo Hindi ka magkabalaka, wala na isang bayo ka doon. Ano bro, no? Ako pa si Muhammad. O, diba? Papa Discard Mario, diba? Ba, Papa Mario, kung wala ka lang gid nakag-abtanay ka mo ni Candy, siguro sa ako, anak ko, Sige, tagayin na. Pila ka lugaw. Doa ka lugaw. Kung saan gusto ninyo nga lugaw, katong naiitlog. Bakit mo may itlog namin mo na special? O, dili na ka mo sa kwan. pero ako Lugaw. Lugawan ni Lenlen. Ako, Brad. Abot ang panahon, Brad. Basi kung dili mo magdugay ni Kindi, Brad. Hatag na lang sa kuha, Brad, be. Brad, ako, sigurado naging ko ng Candy, Brad.
siya na lagi ng babae para sa Oy, kuwan. Mandong. Wala lagi kay Chansan. Nabi, malakad ka ba kay Candy? Ngari mo lang ako. Arte rin ang may Hindi ka na bala. Dali ko na. Busgon na kapermisa akong lugaw, Papa Mando. Mando, higop sa bang Papa Mando para tayo. Ito na lang po duha diri ba? Ibigay ko din mo matagaan og Chansan. Kita gani duwa. Dali lang pala kay nagadula pa kog kuan. Barbie. Diri lang ko sa likod, be. Nganong dira man ka sa likod? Ayaw kog likod ha. Pila na Bad baya na ang ginalikod. pila na ta ka bulan. Basta subong wala lang gyapon. Ay, ambot sa imo, Mario. Kapsa Ulit ba ko ulit ni kang mo bala. tagaan Chansan, eh? Ulit lang bala kay dugay-dugay. Hindi ka magkabala ka. Pila na lang katuig. Ay, binula na lang. Hindi ka magkabala ka. Kay ikaw lang ang palangga ko. Kaya wala na sang lain diri sa ako nga tagipusoon. Basta ha, Grabe na- kung mag-abot ang hinangadlaw, Papa Mario, dapat ka ng imong ice candy. Dili melted, ha? Ay, ambot. Mario, sige lang pala. Grabe na ginihulat-hulat ba? Ay, ang buta. Sige lang pala kung palangga mo ko, kaya mo ko hulaton. Di mo ko mataga siya. Buwas ra ba? Biyahe ra ba minimando? Mga, kuhanya, sunod dyan bulan. Sunod ang kulan. Lapit na lang makumpleto. Sige ko gulat-hulat. Mario, hindi pa gani pwede kay damo pa subol. Hindi pa pwede kay damo pa subol. Kabal na Mario. O, tanawa o. Tanaw-tanaw ng sa. Dol diri bi. Dali lang pala. Siksik. Wala man sa kukuha na na ha? Ha? Walang ko kwarta ba? Mulam na buka kwarta? Kay kuhan ang nagtawag man gud akong papa nga ang among kanding gikuan daw gi CS. So, gidala na mo ga ospital. Ang ospital na nga yung kuhan, advance down payment. Sige na balaga. Hindi ka magkabalaga kay once magbuto katong kanding, katong isa imuhato. Mga 3 lang. 3,000? Sige na bala. Grabe. Sige na Ato ba? nagligad. Hindi mo gikulab ba? Ay, nako. Hindi mo gikulab. Hindi ka magkabalaka. Kaya ginahulat na lang nakon mga binula na lang. Hapit na magmaga. Maimuha gini Papa Mario. Ha? Hindi ka magkabalaka kang isa pa. Ikaw na nga palangga kung Papa Mario. Sigurado na. Love to ka promise. Di gid pwede subong. Hindi gani pwede. Kapila lagi ko naghangyo. Hindi gani pwede kay damo pa subol. Sige. 3,000. 3,000. Sigurado Hindi na ka. ba? Ibalik ko na. Sigurado. Once makaanak na mong kanding kay GCS, maguto. Sige na po. Oh, sige. Paulo mo ta ka. Basta, ayaw pagdali ka. Paano magdi... Sus, Lapit na ba? grabe na ginahong kung ba. Lapit na Nagkahinam-hinam gani. lagi ko. Ayaw ka bala ka kay once maabot ang panahon ga kumpleto na ni kay kabalubaya ka ginapadugay pa na ako ni kay ginamarinate pa ni. Sige. Sige na po. Mari mo, 3,000 no. Oo, I love you ga.
Kung ako ni mo kindi, ako lang itagaan ni mong tsansa. Umbot hara ka na naman. Mabalan ka ni kamigo mo. Ang ari ka di sa akon. Wala man siya kayo nagbiyahe man siya. Wala gani. Pero, kindi. Kung tanawon lang kung sinong mas gwapo sa muang duha. Ay, siyempre, hindi na ba kinahanglan nga. Mas gwapo pa ko sa imuhang uyab. Mas gwapo ka kay Mando. Kabalo ka, Mando. Inuras lang man nga pagsagot ko kay Mario. Ang saon man kay ulihin naman ka ni Abuhat. Pero ang tuwad kay nakakabaya akong pagbatyag ni mo. Kapalo ko ana sa muna pa. Kaso lang naunahan lagi ko ni Mario ba. Pero, kung tagaan ko ni Magchansa, di lang na to isukit kay Mario. Pero naman kay chance sa ako, Mando. Kaso lang kay saon mo na kay nahadlok baya ko nga. Ayaw kahadlok. Basta Ako bahala. nga, ang saon ko sa imo ang friend nga si Mario. Isot na. Basta, kung mahambal ko sa imo nga isikreto ra nato ni. Sekreto ra nato ni. Umot sa imo, Basta itong ginapangayo ko sa imo, ara na. Ay, wala problema na. Pila man tong kailangan ni mo di. Mga kuhan lang siguro, mga 5'5". Ha? Himuha na lang nag-size meal. Wala man good nagkuhan, wala man good naghatag si Kuhan ba? Si Mario sa ako misa pag-allowance lang na ako diri. Ako, ihatag na ko sa imo tanan. Basta, Tuod ka Mando. tunood na. Basta isikreto lang nato ni tanan. Basta Mando, Ayaw pag-text pag naa siya sa ako, O basta, Ha? ako lang bahala sa imo. Ayaw lagi pag heart-to-heart sa akong mga post ba? Kaya basta malata na ni Mario. Basta ako mambal ka ni mo kindi. Akong pagpalangga sa imo, grabe. Mutsi mo Mario, Dali na. Mando ba? Dali na, sunod na dali. Karoon na? Dali na. Sunod na, dali na. Asa sang size meal? Ano yung size meal, oh? Okay Dali na. Inaya lang ha? Patay! Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life, I never miss that fact, taking big swings, bitch, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light, ain't got time to kill, I got time to feel, I took a red pill, I know life's short so I wanna live real, but how's it supposed to feel? Sino magtalikod na? Uy, Nagabot ka na gali, wala ka ginag-text sa ako. surprise gani, no? Diba? Oh, na ako'y bibingkaw ni. Halin ni sa ano. Amo na lang ni Permi ha. Halin ni sa sulop. Magbiyahe, baby. Kung maglakat ka Permi, bisag sa asa na layo. Imong pasalubong sa ako ang bibingka. Wala nilain, bibingka na lang Permi. Wala na ka na pulaan sa bibingka? Kung gusto nimo ang akong bibingka, dapat mag-effort pod ka nga dili lang pod bibingka ang imong ihatag sa ko. Di ba mo yung paborito ni mo, bibingka, di ba? Paborito ko na Mario, Mando, Mario. Paborito ko na Mando, Mario. Pero hindi mo man pagkadawad-lawon bala nga amo na lang na ginahatag mo sa akon. Dapat effort ka man. Wala ka na pulaan sa bibingka na lang pero may ginahatag nimo sa ako, Kung wala ka na pulaan, Mando, ako napulaan na. Anong mo mambalon? Napulaan na ka sa bibingka? Mabudlay, Mario, pero mas maayong ari ka na lang subong. Oh, di ba mo magina nga tong routine, di ba? Every time magpuli ko halit sa biyahe. Magkita, di ba? Di ba? Magkita ta. Oh. Anong mood mga balon? Pero kabay pa Mando, kabay pa Mario, amo na lang ning ulihin naton nga pagkita.
lihir. Unsa ako no? Matuod ang mga nabatian mo. Kag isa pa, daw natak-an na gid ako sa aton nga relasyon. Walang kaganagana, walang kakulay-kulay. Kag sa tuod lang, Mario, ginaagwanta ko lang. Ginaagwanta ko lang bisan hindi pa malipayon ako sa imo. Dali lang. Isunod ko man ang imong gusto. Ang hambal ni mo, dili pa pwede itong kado ng baras-baras. Wala na kong himo, di ba? Wala mo ganing ginhimo, pero hindi lang sa mo nang pamaagi, kundi ang gusto ko nga, mag-effort ka man. Hindi lang permi ihatag mo sa akon 500. Dapat kung may arak ka, kung may sobra ka, magpalangga mo ako. Hindi lang permi mo ako hatagan sa 500. Ano po mga balon? Paano ka na makagarahe kung gamay lamang imong remittance? Pero, bahalag gamay akong remittance. Basta dako ni. Oo, dako ni ang akong pagpalangga kanimo. Mario, hindi na ako kagwanta kag isa pa. Wala sang maayo nga padulungan ng aton nga relasyon kay tungod hindi ako malipayon sa imo. Pero Candy, Atong mga gipanghulam ko sa imo. Basi kung pwede, i-charge to crap na lang anay ato. bahalag dili mo Ulaton ko na lang si nanay kag si tatay nga makarinyo sila sa asa. Bahala na dili mo na bayaran. Bahalag Mario. din na makarinyo pero Bayaran ko ato. kailangan mo. Natrasar man lang ako sa pagbayad sa imo kayang amon kanding na impatso. Mario, Pero Candy, pasaylo ako. hindi ginipang mo ah. Pasaylo ako. Palangga mo ako pero may kulang. May kulang. Alam mo hambalon nga may kulang. Ara na sa imo. Kag ikaw na bahala. Mag-intindi ko anong mga kulang mo sa ako eh. Candy, dali lang. Oy, Tira ka na, Mario. Candy! Oy! After 3 months. Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thought. Si Candy man to. Tawagan ko sa akin. Gusto ko makipagbalik. Candy! Candy! May nagatawag sa akin na pangalan. Candy! Candy, si Mario na eh! May nagatawag sa akin nga pangalan. Labungol. Mabalikid ako. Tawagan ko liwat yung pangalan. Candy! May aragid. Arina, Singgitan ko siya sang kusot. mabalikid Hindi! ako. Pipipan ko. Si Mario. Mubriko. Candy? Mario, ikaw kitmahal. Naputi ka gali. Ay, salamat sa Glutaplex. Kamusta si Nene? Ato si Nini. Kamusta ang mangga ara pa? Si Nini nag-aantos in town sa kainit sa panahon. Regards na po kay... kamusta lang ko kay Tita Nene? Sige. Tita Nene! Nagbusong ka? Buyon lang kini. Pero di... Nagtambok lang ako. Dili. Iba ang Mario, bilbil, iba ang tambok. Mario, boy ako. Istorya ako.
Mario, puyo ako, hindi ako pagpakawiin dito isda mo isang tao. Tulo ka bulan pa lang ta nagbulagay. Tapos yung mga nagbusong ka. Mario, basta kung pwede kita makaistorya ka dali lang. Palihog hindi ka din mag-iskandalo. Dali. Ninihibi ang isa. Ninihibi ang pasahero ko nga bata. Pero, sige, maglingkod na. Malingkod na. Mario, matuod nga. Duha pa lang kita kabulan sang uli kita nakita nay. Pero nagabusong na ako sang 5 kabulan. Hindi mo pagambalon nga ako ang tatay, ana. Ako ba? Ikaw ko nakuuni mo. Pero, Mario, hindi na importante. Hindi na importante nga ibaloon mo kung sino ang tatay sini. Ang importante sini Mario na ay nanay. Ang ambal ni mo sa kuha ka tong kita pa. Di ka magsugot nga. Di ka magsugot nga. Nga may matabo sa to. Kay 18 ka pa lang. Mario. Pero subong, Baliw. nakita na ka. Gabusong ka. Mario. Ang matuod sini kay... Samtang kita pa. Ano? Natandog ako ni Mando. Ambal ko na gini. Hindi mo pagbasulan si Mando. Ambal ko na Hindi mo pagbasulan si Mando, Mario, kay tungod. Ang dapat mo nga basulan. Ang imo mismo kaugalingon kay tungod. Gamay ang remittance mo sa angkoy. Mando, Bala nga, Mario, naghahatag ikaw sang sinsilyo samtang si Mando naghahatag sa akon sang tseke. may ATM pa. Naghahatag si Mando sa akon sang tseke pero post-dated lang. Amo gali. Tingala ko. Hindi mo man Every time mabasa si mauli ko. Mando. Dili ka gusto. Mario, Amo gali. Mario, gusto ko man mga ayos ang pasaylo sa imo pero hindi ko mahimo kay tungod kay nahuya ako magambal sa imo. Siguro amo na ning tion kag pamaagi nga makapangayo ako sang pasaylo sa imo. Gipatawad ta na ka. Gipatawad ta na mo ni doon ni Mando. Pero hindi mo di ka mag-expect. Mario, may hara lang ako sa ngangyo sa imo. Ano ang angyo mo? Malipayo na kami ni Mando. Kag may hangyo ako sa imo. Ano ang angyo mo? Basta kung pwede nga, kuwawan ka na mo, Ninong. Mutangi. Sige na, Mando. Una-unahon ko pa. Sige na, Mario, maluoy ka. Una-unahon ko pa. Hindi ka pa. Una-unahon ko pa na. Mahimo mo na ihada o ihado ini. Mando, Mario. Hindi! Sakay na! Mario. Ara na si Mando, lalabs ko. Dira ka na. Mario, pasayluwa ako. Mando! Traidor ka, Mando! Traidor ka! Gamando! Gamando! Hindi! Tagayan ko sa ngigot kay masakay na ako sa tambutso. Ano na, hitsa na ako. 1, 2, 3, ya! Brad, traidor ka, Brad. Traidor ka. Brad, ganyan lang talaga ang buhay. Daig ng matalino ang magaling. Bye-bye, Sige na, bye. Mando! Brad, bye-bye, Brad. Bye-bye, Mario! Bye-bye, Brad, bye-bye. Bye-bye, Mario! Mapapresident Quirino pa kami. Mabukal kami, wow! Ay,
nako, sadya lang si Mario ug si Mando. Pandamay kang bata. Sino ang dapat may sala to, Brad? Si Ayos. Mario, si Mando, o si Candy? Do siguro Papa J, do tatlo gid sila ang may sala. Ay, nako. Kapuya to ilang Tatlo trabaho. gid sila ang may sala. Ay. Si rason ni Candy, hindi niya ma-blame si tawag ni Si Mando. Kay si Mando dako og remittance. Dako limitan. Pero siguro para sa part ni Mario, Mm. natag mo siguro ni Mario, siyempre mag-uya pala sila. Oo. Siguro ang pangutok lang gid ni Candy, Yeah. lain gid. Tama. Oo. Nakita ko ang sincerity ni ni Mario. Kaya nga man, girespeto niya every time mo Correct. hangyo siya. Mambala babae nga, hindi ka lang. Hindi pa pwede. So, nagpaiway lang si Mario kay, sige, kay palanggat ka mo. Ang problema niya, kay palanggat Mahulat ka. ako. Mahulat Oo. ako. Oh, ikaduhang higayon, same gyapon. Ikatatlong higayon, amo lang gyapon. Ang ending, Ahay, bolilyaso. si Mando. Balik hindi pwede kay may subol pa. Oo. Pero Ay, ang nako. natabo gali, oo, ang balik Amo hindi gali, may ah. subol pa, gali kay si Mandoy, amo ang gahimulbol. Kay Candy. Pandamay kang bataan. Ang pamangkot ni Mario, Papa J, Boy Nunoy, ano ba ang himuon ko para makapag-move on na sa ingani nga sitwasyon? Kaya hasta subong napagyapon sa hunahuna ko ang ginhimo ni Candy kag ni Mando. Salamat Papa J, Boy Nunoy, inyong avid listener. Shout out daw sa mga driver sa tracking. Ayan. Uy, mga Mario din ni drivers, Papa J. Sa mga kwan gali subong Papa J, shout out man sa St. Lawrence Kalinga Kids. Uy, salamat ha. Oh, salamat gid, God bless. So, ang nagapamati sila subong halin ng pagpanamyaw halin sa kay Ma'am Jocelyn Bantolio Lausa. Salamat, madam. Mayong udtoy na salamat sa pagpamati sa Brigada News FM Coronel lang sa Brigada Drive. Sige, ulat-ulat nila mga mensahe. Ano yung mga napatay enough time ka Brigada? Dawat ang callers. O nga medyo pigado na. Texters na lang ta ka Brigada. Stand by. Dere sa itong pagpulong-pulong. Brigada Drive through ni Bay. Paki-follow, paki-like me sa Facebook page Papa J Boy Nunoy. Uy, lipat ko ba? Ato ang YouTube channel Boy Nunoy Papa J YouTube channel. Suporta emi ka Brigada. Search nyo lang. Suportahin lang din na mga friends. Kung medyo nahidlaw ka mo and then something na medyo gusto nyo balikan ng mga episode na to diri sa Brigada Drive to check kung himo live drama. Arata dira sa Facebook, ara man tadi ka Brigada sa YouTube. I-search na ninyo Papa J Boy Nonoy. Papa J Boy Nonoy. Search nyo lang. Hoy, ang ginamos, Papa J Boy Nonoy, nangangamoy ginamos ng sarap ba may bahaw pa. Oy. Sige. Post na mo Bahaw niya. mo lang. Post na mo. Kung di mo pwedeng mag-order ka, Brigada. Ginamos is live. Pila kay presyo to, Brad? 60 lang daw ko. Yeah. Sige. Ulat na lang ka, Brigada, ha? Alright, sige. Para sa mga atat na. Standby dahil sa itong pagpulong-pulong Brigada Drive-Thru ni Baya ko inyong Papa J. Leader sa mga tanong po tanong Boy Nunoy. Brigada News FM, the Music and News Authority. Tama, no? Makikanta, makitawa, sa tugtugan at kulitan. Brigada News FM. Brigada News FM, the Music and News Authority. Brigada